matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pitsa 28 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonaybi, ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Iligan apil sa dengue plague area sa region. City Health Office naghatag og ulisit net sa mga eskwelahan. Mga barangay, eskwelahan sa Iligan giawhag sa pagtuman sa Clean Up Day. Bag-ong VEWC officers gibutang sa mga barangay. Sa kauluhan, panawagan ni Roque alang sa People Power aron mapapha sa pwesto si Presidente Bongbong Marcos usa ka pagluib. 40 ka Chinese vessels illegal nga mibabag sa humanitarian na mission sa Pilipinas sa Escoda Sul. Siyam ka Pilipinong biktima sa human trafficking sa Laos miabot na sa nasod. Vice President Sara gibarugan nga kinahanglang panalipdan sa nasod ang soberenya niini. Balita sa gawa sa nasod, 14 ka mga katawan sa India patay human adunay mibuto nga usa ka pharma company. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong magtutudlo gibalikan ang panghitabo sa pagpangluto sa mga Kristohanon sa Japan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita dinhi sa Iligan, nang hatag ang City Health Office og ulisit net sa mga eskwelahan og larvicide chemicals sa mga barangay. Ingon man na mipahigayon og fogging sa mga barangay sa Iligan nga adunay kaso sa dengue. Gipakusgan usab ang Information, Education and Communication kalabot sa dengue og Executive Order number 3 series of 2022 nga nagdeklarang regular barangay clean up day tibuok syudad matag Sabado. May pahigayon usab og dengue awareness ang mga purok president sa Abono ug Mayahay ning bagway lamang. Sumala pa ni Dr. Dwayne Emmanuel Binigrado sa City Health Office, kini human maapil ang Iligan City sa 5 ka lugar sa Region 10 nga dengue plague areas. Sumala pa sa Department of Health, kauban sa Iligan ang Cagayan de Oro, Misamis Oriental ug Camiguin. Nagpasabot kini nga mitaas ang kaso sa dengue sa syudad sa ulahing 4 ka mga semana. Ang pagpanglimpyo mao'y usa ka epektibong pagsanta sa dengue ilabinas panahon sa ting-ulan nga sarang tingsanay sa mga lamok. Sa record sa City Health Office, pinakadaghan sa mga nasakit og dengue sa Iligan ang nag-edad og 10 anyos paubos. Pinakadaghan nga nasakit nini sa Barangay Tubod, Suarez, Barangay Dalipuga, Barangay Buruon, Barangay Hinaplanon, Barangay Mayahay ug Barangay Tipanoy.
Gipahinumduman sa City Health Office ang mga opisyal sa barangay, SK o principal sa mga eskwelahan sa Iligan nga ipatuman ang Executive Order Number 3 Series of 2022 ni Mayor Freddy Siao diin gideklarar nga regular barangay cleanup day sa tibuok syudad matag Sabado. Tubag kini sa hulga sa Dingue diin kasagaran sa mga mataptan nini mga kabataan nga nag-edad og 10 anyos paubos. Sumala pa sa City Health Office, pinaka-epektibong pakpakgang sa mga lamok nga gadala og dengue virus mao ang pagpanglimpyo sa atong palibot. Usa sa hinungdan nga daghan ang kaitlogan sa mga lamok mao ang mga basura nga nasaluran og tubig ulan. Gatuo ang City Health Office nga kung tumanon ang clean up drive matag semana, maandan kini sa mga hingtungdan lumulupyo sa mga barangay o mga estudyante sa mga eskwelahan. Nanumpa ang napiling mga opisyalis sa Violence Against Women and Children VAWC sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pagprotektar o pagpasiugda sa katungod sa kababayenan o kabataan batok sa pagpangabuso. Kini atol sa flag ceremony sa City Hall sa niaging adlaw. Gipasiugdahan ni Mayor Freddy Siao ang pagpanumpa ngadto kanila ang Violence Against Women and Children this officer ga akatar sa mga kababayenan, mga bata nga biktima sa pagpangabuso o gahatag o kinahanglanon nga serbisyo diha sa ilang tagsa-tagsa ka barangay nga sakop sa syudad. Lakip nini aron masiguro nga patas ang pagpatuman sa balaod o palisya sa VAWC aron nga mamahimo kining epektibo. O karon sa balita sa kauluhan, matawag nga usa ka tresonos o pagbudhi ang panawagan ni kanhi Presidential Spokesperson Harry Roque alang sa People Power aron matangtang sa pwesto si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa kay House Committee on Human Rights sa Chairman Manila 6th District Representative Bienvenido Bini Abante Jr. Giasoy pa sa veteranong magbabalaod nga dili kini insakto ang panawagan ni Roque alang sa People Power aron mapalagpot ang kasamtangang administrasyon. May namduman nga dungan sa gisaulog gon gilusad nga rally sa KOGC members sa Liwasang Bonifacio sa Manila sa niaging adlaw. Nanawagan si Roque alang sa People Power. Nauna nang na-cite in contempt si Roque niadto nakalabay nga semana og gibilanggo sa House of Representatives sulod sa 24 oras human nga mamakak aron nga makalikay sa pagtambong sa nakalabay nga pagdungog sa Quad Committee nga nag-imbestigar sa krimen nga adunay kalabutan sa Philippine Offshore Gaming Operators PUGO, illegal drugs og extrajudicial killings sa ilalom sa nakalabay nga administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Isa usab si Abante sa upat ka mga nagsilbing chairman sa Quad Committee. Nag-deploy ang People's Republic of China og daghang mga pwersa sa ilang mga barko sa pagsulay nga babagan ang lehitimong humanitarian operation sa Pilipinas sa Escuda Shoal. Sa usa ka statement, giasoy ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Jet Ariela, gisulti nini nga gideploy sa China ang anaa sa kinatibuk ang 40 ka mga barko lakip ang unom ka mga China Coast Guard vessels, 3 ka People's Liberation Army Navy warship og 31 ka Chinese Maritime Militia vessels nga nasa bisinidad sa Escuda Shoal. Gumikan nini dili hapsay nga nahatod ang mahinungdanong supply lakip ang special ice cream treat unta gikan sa komandan sa Philippine Coast Guard isip pagsaludo dungan sa National Heroes Day sa niaging adlaw. Luyo niining tanan wala napadala ang wala nagpadala ang Philippine Coast Guard sa pag-uphold sa nasudnong interes o pagsiguro sa seguridad sa mga kadagatan sa atong nasod og giawhag usab sa Philippine Coast Guard ang China Coast Guard nga sundon ang international law og ihunong na ang pagpadala og maritime forces nga makadaot sa mutual respect tali sa mga Coast Guard. Una niini ni atong adlawng Lunes gibabagan sa mga barko sa China ang duha ka
Philippine Coast Guard vessel nga BRP Cabra ug BRP Capi Inganyo nga magdala unta og mga pagkaon o uban pang supply alang sa mga personnel nga nakaistasyon sa BRP Teresa Magbanwa nga nagbantay sa Escuda Siol gikan pa niadtong bulan sa Abril sa kasamtangang tuig. Midangat na sa nasod ang siyam ka mga Pilipinong biktima sa human trafficking sa Laos. Ang mga biktima sakay sa flight nga mitugpa sa kagabi sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Sumala pa sa Department of Migrant Workers, sila ang unang batch gikan sa kinatibuk-ang 73 ka mga Pilipino nga mga biktimang naluwas sa Golden Triangle Special Economic Zone sa lalawigan sa Bukeo, Laos nga notadong scam syndicate. Pagpatinaw pa sa ahensya, ang mga naasoy nga gidaghanon sa mga trabahante ang gipasaligan og trabaho isip customer service representative sa Thailand. Luyon ini gipugos ang mga biktima nga magpahigayon sa mga scamming activities sa Laos. Kalabot ini gisiguro sa migrant workers sa Secretary Hans Leo Kakdak nga maghatag ang gobyerno og gahinabang alang sa mga na-rescue nga mga Pilipino. Nahimong katambayayong sa DMW ang UWA og Interagency Council Against Trafficking sa paghatag og financial nga hinabang. Nagtanyag usab kini og libreng psychosocial support, legal assistance og uban pang mga serbisyo samtang nangulo ang Department of Foreign Affairs sa pagsagop sa mga naasoyng biktima. Gibarugan ni Vice President Sara Duterte nga hisgutan sa West Philippine Sea o sa geopolitical war sa kontra China ang kinahanglan lamang nga nahiuyon sa konstitusyon sa nasod. Kung asa gituki niya ang nasod ang angayan lamang nga maghatag og proteksyon, kagawasan og soberenya nini. Dugang pa niya ang ngayon lamang nga mintinahon nga mahanay ang Pilipinas o ang relasyon ini sa ubang mga nasod, silingang nasod. Kinahanglan sumala pa nga hatagan og konsiderasyon sa mga lider sa nasod ang seguridad og ang territorial integrity sa nasod og ang mga interes sa iyaang ginsakupan. Dugang pa sa Vice Presidente ang West Philippine Sea ang ngayon lamang nga panalipdan tungod kay kini ang sakop sa Pilipinas pinasubay usab sa United Nations Convention on the Law of the Sea kun UNCLOS og base usab sa 2016 Arbitral Award. Dili sumala pa kalimtan nga ang bilateral talk sa tali sa mga nasod mao ang dili lamang taman sa isgutanan ang mga isyong pang teritorial kundi kinahanglanon nga buhaton aron nga pagahisgutan ang mga konsiderasyon og interes mga nga mamahimong makatabang sa paglambot sa Pilipinas. Samtang naghatag og sentimento usab si Vice President Sara sa tropa sa Armadong Kusog sa Pilipinas o sa Philippine Coast Guard sa padayon nilang pag-asdang sa mga balod sa West Philippine Sea o pag-amping sa soberenya sa Pilipinas. O karon sa balita sa gawas sa nasod, 14 ka mga katawhan ang gikumpirmar nga patay human nga nabiktima sa usa ka pagbuto nga nahitabo sa pharmaceutical manufacturing unit sa nasod sa India. Sumala pa sa kapulisan ang pagbuto nahimong resulta sa pagka-trigger sa usa ka reactor site nga haduol sa factory. Tungod sa nasoy panghitabo, giimbestigahan sa kapulisan ang uban pang mga naapektuhan sa pagbuto. Sa kasamtangan, anaa sa 33 ang natahong samdan sa naasoyng pagbusikad. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibalikan o gihinumduman sa usa ka Kristohanong profesor ang panghitabo diin na biktima ang mga Kristohanon sa nasod sa Japan o pagpanglutos sulod sa 250 ka tuig. Nataho nga libuan ka mga Kristohanon ang gipamatay sa gobyerno, gipalabay sa laing lugar o pagutman sa prisuhan aron nga hinay-hinay nga mamatay. Sumala pa sa nasyong profesor, adunay mga Kristohanon usab nga gihagit sa mga samurai nga makagawa sa ilahang nasinatiang pagpanglutos kon mobalik sa tinuang 100. Tungod nini,
Nagpasidaan ang profesor sa mga Kristohanon nga gikinahanglang tun-an sa mga Kristohanon ang mga natahong pagpanglutos nga nadawat sa mga Kristohanon sa tibok kasaysayan sa kalibutan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayong makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, La Union, Pangasinan, Benguet, Bicol Region ug ubang pabahin sa Visayas, Central Luzon, Calabarzon ug Mimaropa ang makasinatiw madagumon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan karong adlaw kini epekto sa hanging habagat. Samtang ang Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makasinati gihapon og madagumon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan ilabi na panahon sa kapunon kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:11 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balaang Kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal og sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.